Ato ang tan-aw na usab ang lain na usab nga wali nag-title talan-awon gikan sa kuweba, no? O sa langob. So ato ning gikutlo gikan sa Samuel 1 Samuel 22:1-5. Wa kong gihangyo ang tanan nga manindog ta mga igsuon agi pagtahod pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Ato kining dunganon og basa mga igsuon. 1 Samuel 22:1 ngadto sa 5 nag-ingon, 1. Busa si David mibiya gikan didto og mikagiw ngadto sa langob sa Adulam. Ug sa diha nga ang iyang maigsuon nga tibuok nga panimalay sa iyang amahan nakadungog niini. Sila nang lugso ngadto kaniya. Ang matag usa nga adunay kasakit ug ang matag usa nga adunay utang ug ang matag usa nga adunay pagmulo naghugpong sa ilang kaugalingon ngadto kaniya ug siya nahimong pangulo nila. Ug dihay mga upat ka gatos ka tawo uban kaniya. Unya si David milakaw gikan didto miadto sa Mispa ug sa Moab. Ug siya miingon sa hari sa Moab, ako naghangyo kanimo, itugot nga ang akong amahan ug akong inahan magpabilin uban kanimo. Hangtod nga mahibalo ako sa buhaton sa Dios kanako. Ug bilin niya sila sa hari sa Moab ug sila nagpuyo uban kaniya sa tibuok panon samtang si David didto sulod sa kuta. Unya ang propeta nga si Gad miingon kang David, ayaw pagpabilin sa kuta, pahawa og lakaw ngadto sa yuta sa Huda. Busa si David mipahawa og miadto sa kasalangan sa hirit. Magampo ta mga igsoon ato idukot tong mga ulo. Man mo langit nun, salamat Ginoo Lord sa makausap pa ngayon mo kami gitagaan ug kay gayunan nga niya usab kami Ginoo mamati sa imong balan nga pulong. Tuguti amahan nga ikaw Ginoo magpataliwala kanamo. Ikaw Ginoo Lord magpanglihok sa among taliwala Ginoo God. Magahikap sa tagsa-tagsa namo ka kasing-kasing. Lord gamita lamang kining imong magpupulong Ginoo Lord God. Nga isip mo ay mouthpiece Ginoo Lord God nga mo hatag dinhi nining imong pulong ato sa imong makatawhan ug naampo sa pagko Lord. Ngay mong makatawan andamon nimo ang ilang kasing-kasing Ginoo God sa pagmati sa imong balaan nga pulong. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Ang lingkod mga igsoon. Sinsa na gyud mo sa ginawa. Salamat lang gyapon ko sa Ginoo, no? So ato makita din ang title ni atong wali talan-awon gikan sa kuweba. So nakakita naman mo mga langob, no? Nakaadto naman gid mo unsa ang langob, no? Nakaadto kog langob dito sa Kamutis. Kanya, lamlaom sa to, di man ko makasustenero ka nang na ako sa sirado nga lugar. So wala ko kaginhawa, hilom ra kay ko sa mga kaubanan, kung balik ko sa taas kay basin og adto ko dito mapudlong sa ubos, no? Dito. So salamat sa Ginoo. Mao na ang tsura sa langob, no? Nya, usa ka butang gyud nga atong natun-an pagtuon sa pagkasa sa pulong sa Dios ug sa mga kasinatian sa atong kinabuhi. Anaa gayon ang kinahanglan mahibalo kita kun unsaon nato pag-atubang ang paglangay sa Dios, no? Lahi gayod kining giingon na nila nga paglangay sa Dios sa atong pagtuo nga gilangay-langay ta sa Dios. Apan kun atong tan-awon sa 2 Pedro, atong tan-awon mga igsoon kun unsa kining paglangay. Sa 2 Pedro 3:8-9 nag-ingon, apan mga hinigugma, ayaw ninyo ibaliwala kining butanga nga alang sa Ginoo. Ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayon. Niya nang paglangay-langay nga gihunaw-na sa uban. Apan siya mapailubon hinuon kaninyo dili buot nga adunay mahanaw kun dili nga ang tanan makabot unta sa paghinulsol. So maka-experience na mga igsuon og mga kalangay sa atong kinabuhi. Nya hununaan ninyo kung kita maghunahuna na ingon man ta nga dugaya sa dani oy ngano man ning langay-langay man nimo man gini atong mapulong diha, no? Pero hinumdumi nga dunay katuyuan ang Dios sa matag kalangay nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ang Dios interesado sa unsa ang atong gibuhat ug unsa atong makatuunan samtang kita mapailubon nga magpaabot. Kita lang ang mubo og pasensya. Dili kita mahibalo model o moatubang sa mga kalangay subay sa panglantaw sa Dios. Sa atong gibasa nga bersikulo niingon dinhi nga sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Niya nang paglangay-langay nga gihuna-huna sa uban kinsa man ning uban kita man no, lain ang atong gihuna-huna. Pero ang Ginoo dili langay-langayon apan ang iyang pagkalangay-langayon mao kini ang iyang pagpailob kanato ngaron kita maluwas. Mao ang iyang pagpailob kaninyo dili buot nga adunay usa nga mahanaw. Kay ug dili pa mo paagi ang Ginoo nining iyang paglangay-langay, dugay ra ta nga impas. Ug wala pay pasensya ang Ginoo, dugay ra kitang nahurot mga igsoon.
So atong makita din example lang anak ka sa traffic. Ug mo anak ka sa traffic. Hibaw mo gyud ka na traffic, ini red light ana, kinahanglan gyud ka. Pero kita kay gusto man tang magdali, di ta gusto malangay, labi ni kayilo bulot, pikas bulot sa abot ayon. Kiss, no? So ingon ana, ug di ta kay bawo mo pasensya mga igsoon atong tan-awon nga sa matag butang mahitabo sa atong kinabuhi, matag kalangay kung unsa man ang makabalda nini, dunay plano ang Ginoo. Niya na mga igsoon mo na ibutang sa inyong nuna. So mao na ato makita ang Dios interesado sa unsa ang atong gibuhat ug makatunan samtang kita nagpaabot, no? Sama ni Abraham, kaila mong Abraham, no? Mangutana jud ko ninyo kay basig si Abraham silingan ninyo na. Sama ni Abraham ug ni Sarah, no? Ug nakabasa mo ni anak gisaaran siya sa Dios nga nakabaton og anak apan pipila pa ka tuig, no? Ang ilang gipaabot una pa na tawo si Isaac. So ingon ni anak, dunay katuyuan ang Dios nganong nalangay si Joseph. Dili ba Isaac? Si Joseph ang katong the dreamer. Ngano man nga ang iya ang nagpropesiya, doon na may propesiya siya nga iyang nakita nga nadamgo siya nga nahimo siyang leader, nahimo siyang nagmando gikan sa bisan pa sa ibabaw siyang pamilya. Apan unsa may nahitabo, gibaligya siya sa iyang mga igsuon. Nahimo siyang ulipon, nabilanggo siya. So makita nato mga igsuon kung unsa ang nahitabo ni usunahan apan niagi siya og paglangay kining paglangay nga gihimo sa Dios iyang kinabuhi mao ang pagmold mao ang pag-andam sa iyang kinabuhi sama usab sa ato ang kinabuhi na kun dili kita mosanong og subay nining paglangay sa Dios dili kita mo abot sa kay atong padulngan gyud nga unsay tuyo sa Dios alang kanato. So sama ni David nga atong istoryahan karon nga mahitungod naton ni David nagsad ang Dios kaniya ug dagkong mga butang. Sa 15 anyos pa siya, gidihugan na siya. Oh, ginihugan siya kay siya ang umaabot nga hari nga mupuli ni Haring Saul. Ato na makita sa Samuel 16:13. Din alam tamo adto dito. Ug wala kini mahitabo sumala sa plano sa pagsabot sa tao. Mao na ang pagsabot sa tao, gidihugan man siya. Unya gingon nga siya nay mupuli nga hari ngano man nga nibalik man siya dito og bantay si karnero. Ngano man nga wala pa man siya moadto sa gingharian o moadto ni Saul apan ang Dios naghimo og pamaagi diin si Saul nagkinahanglan og usa ka mutukar kay nitukar sa dangiyahang daotang espiritu. So nangita sa siyang mutukar og lira kay aron mawa kini. So mao na to sinugdanan ang gihimo sa Dios. Mao na nga ug ato makita gidala siya aron magalagad ni Saul. Gipildi niya ang higante nga si Goliath. Nahimo silang suot sa mga ginagala ni Jonathan anak ni Saul. O gihatagan siya ni Saul og taas nga posisyon sa iyang kasundaluhan. So atong tan-aw ni hanayon nato nag-agi siya. Wala siya mo ditso kahari, wala siya moingon dito nga ako na ang hari, palit ko kruna nga nindot, wala. Ang nahitabo ni ana nag-agi siya og daghang mga pagsuway, nag-agi siya og daghang mga kalisod bisan pa man gani ang iyang kinabuhi. Kuhaon ni Saul. Ang Dios nag-uban kang David sa tanan niyang buhaton. O sa tanan niyang gibuhat ug ang tanang tawo sa Israel nagmahal gayud kaniya. No? Nakapangasawa siya sa anak sa hari nga si Michal o Michael. Ang tanan nahimutang nasa saktong lugar. Plastada na gyud nga ready na gyud nga alang sa iyang paghimo nga hari sa Israel. Makita nato. Gihimo na siyang dako-dako sa sundalo, naa siya sa palasyo, unya gipapangasawa siya sa anak sa hari nga si Michael, makita nimo nga kini mauna ni sinugdanan siguro nga mahimo ng hari. Apan tanan na pahimutang na apan kalit kini nga naundang. Kaya bang sa atong kinabuhi usab mga igsuon nga doon na tayong mga preparasyon nga excited ka ita unsa ba ka ni ato bang examination o usa ba ka kasal usa ba ka birthday and then kalit lang nga pag-abot na santa. No? Mao ni ani tabo ni David. Ang tanan na pahimutang na pankalit kini naundang tungod kay nagsilos ug nasina si Saul sa kalampusan nga nakabot ni David ug buot kini niyang patsyon. So ang plano kun atong tan-aw ng pagkahari may ingon ta nga adi gid siguro si hari nganong nasanta man. Ug wala damhan ni David nga nakaplagan niya ang kaugalingon nga nagtago-tago aron mapanalipdan ang iyang kinabuhi. Iyaw mo na. Ang dihugan nga mahimong hari nahimo na hinuon siyang nagdagandagan na siya nahimo na siya nga fugitive, no? Gipangita siya sa ni Saul ug sa iyang mga sundaluhan
aron siya patyon. Nagtago-tago siya sa kadlok nga mapatay siya ni Saul sa iyang mga kasundaluhan og nagkuha na lang siya, nangayo na lang siya mga pagkaon ngadto sa mga pari dito sa Nob. Asa naman ang usa ka hari? Asa naman bantugan? So, nabot siya dito, nagpakaron ingnon siya nga buang sa yuta sa Gat. Kining yuta sa Gat mga igsuon, mao ni dinhi ang gipatay niya si Goliath. So, nganong nagpakaron ingnon siya nga buang tungod kay ang mga tao nakaila man niya. Naglagot man niya. Mao ba ni nagpatay ni Goliath? Nya ang hari sa Gat kay dili kayo sinati ni David. So wala makaila. So unsa yang gihimo? Nagpakaron ingnon siya nga buang aron maluwas ang iyang kaugalingon. So mao ni magdala nato dito sa kapitulo 22 diin atong makita nga daw nahunong ang saad sa Dios ug sa David nagtago-tago sulod sa kuweba sa Adulam. So atong basahon pagbalik ang bersikulo 2 unsay gisulti dinhi sa kapitulo 22 1 ug 2 ningon dinhi. Busa si David mibiya gikan dito ug mikagay ngadto sa langob sa Adulam ug sa diha nga ang iyang maigsuon og tibuok nga panimalay iyang amahan nakadungog nini ug sila naglugsong ngadto kaniya. So at munong lang din mga igsuon. So atong makita dinhi nga siya nagdagan-dagan nagtago-tago na siya. Ug ang pangutana nato unsa may atong buhaton pananglitan kita ang nasa lugar ni David. Unsay atong buhaton kun ang panghitabo sukwahi sa atong gituhuan. Sukwahi sa atong gidahom. Sukwahi ang tanan. Unsa may atong buhaton. Nga imo lang mapalgan ang imong kaugalingon nga ang imong gidahom nga tuwa kas gingharian anaa na hinon kasalangob. Layo ra kaayo mga igsoon. Unsaon imong pag-atubang ang mga paglangan sa Dios. So dunay tulo ka butang atong tukion ang gihimo ni David nga makatabang usab kanato kung kita makatubang usab sa mga kahimtang nga sama niini. Una, siya nagpadayon pagpangalagad sa Dios bisan asa siya. So nagdahom siya nga tuwa sa gingharian kay mahimo siyang hari apan abot siya nagdagandagan siya gikontra siya ni Saul, nabot siya sa langob apan wala gyud siya maundang, nagpadayon siya pagpangalagad sa Dios bisan asa siya nahimutang. Sama usab sa atong kinabuhi. Usahay na may higayon nga haruhay ta naa say dili apan ang atong mga damgo mawagtang, mawa ang atong gipanggdahom. Unsa may atong buhaton? Magpadayon ba ta pagpangalagad sa Dios? Labi na gyud anaa ka sa kahimtang sa kalisod o anaa ka sa lugar nga wala nimo ay uyon ni. Makasangpit ka pa sa Dios. So ang ikaduha din siya nagpadayon sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. So mao ni gihimo ni David bisang luyo sa paglutos ni Saul kaniya, luyo sa patay paguna nga patyon siya ni Saul. Ang iyang gihimo nagpadayon siya pagpangalagad sa Dios. Kung bisan asa siya og siya nagpadayon sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. Mao ni atong buhaton gid mga igsuon. Ato gayong pangitaon ang kabubuton sa Dios kay og dili ta mohimo nini ug muundang ta pagpangalagad sa Dios ang atong tumanon ang ato ng kabubuton. Ang ato ng mga plano atong buhaton. Ug kay katulong nga gihimo ni David mao nga siya mosanong dayon sa pulong sa Dios. Mao na importante kayo. Sa unang panahon pinaagi sa propeta mosulti ang Dios ug si David wala gayon maglangay-langay. Sama usab nato kung kita nakadungog ta ug nahibalo ta sa pulong sa Dios. Nagtuwa ako nga nakasabot kita ug makasabot kita mga igsoon. Ang problema lang kay dili ta mosanong dayon sa pulong sa Dios. So importante kayo nga mosanong kita sa pulong sa Dios, no? So ang gihimo ni David sa pagsanong niya sa pulong sa Dios, iyang gituboy ang Dios dito sa kitasan. Nagdaig siya, nagsimba siya. Mao na ang makita nato ang kasing-kasing ni David. So atong tan-awon kining tulo nga gihimo ni David ug usab tan-awon nato kung unsay ikatabang ni kanato. So una atong tan-awon ang pagpadayon niya sa pagpangalagad sa Dios. So sa aton nang nabasa ang Samuel 1 ug 2 ningon dinhi busa si David mibiya gikan dito milakaw ngadto sa langob sa Adulam. Sa diha na nga ang iyang igsuon ang tibuok panimalay sa iyang amahan nakadungog nini sila naglugsong ngadto kaniya ug ang matag usa nga adunay kasakit ang matag usa nga adunay utang ug matag usa nga adunay pagmulo naghugpong sa ilang kaugalingon ngadto kanila ug siya na imong pangulo nila ug dihay mga 4 ka gatos
ka mga tao uban kanila. Kung nahinumdum mo mga igsuon, nga gikan sa pagkagamay pa ni sa nagedad pa batanon pa si David, kung nakita ninyo nasayo inyong nabasahan, wala ni makauyon ang iyang amahan. Labaw na nga wala gid makauyon ang iyang mga igsuon. Hangtod nga iyang gibuntog si Goliath. Ingon ni ana, wala gini sila laktod pagasulti, wala ni sila maayong relasyon. Pero atong makita kung giunsa sa Dios, unsa ang plano sa Dios sa kinabuhi ni David, sa dihang anaa sa kalisod, sa dihang panahon nga siya nakinahanglan sa pagtago niya sa langob, unsay giingon dinhi, no, igsoon, sa diha nga ang iyang mga igsuon ug ang tibok panimalay sa iyang amahan nakadungog niini, silang tanan milugsog. Imo makita mga igsuon nga ang Dios nahibalo gayud kung unsay atong gikinahanglan, ilabi na gyud sa panahon sa kalisod, ilabi na gyud sa panahon nga kita nagkinahanglan og atong masandigan nga mao gayud ang Dios ug wala lain. Mao na nahitabo nga wala gyud siya muundang ug wala siya mo biya sa Dios. Atong basahon ang 1 Pedro 4 ug 19 unsay gihimo ni David. Ningon dinhi, busa sila nga nagantos sumala sa pagbuot sa Dios, kinahanglan magbuhat og maayo ug magtugyan sa ilang mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Gingon dinhi atong mabasa diha, sila nga nagantos sumala sa pagbuot sa Dios. Atong makita dinhi nga dili lang pag-antos nga sumala sa Dios atong nakita tungod kay ang hinungdan niini usa ka tawo mao si Saul. Kabubuton sa tawo apan gitugot kini sa Dios kay giandam sa Dios ang kinabuhi ni David sa umaabot. Mao na ato makita dinhi gingon dinhi nga nagantos sumala sa pagbuot sa Dios. Nya unsa may sunod pulong mga igsoon, kinahanglan magbuhat og maayo og magtugyan sa ilang kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. So isurrender ato atong kinabuhi. Ug kay wala gayud malilong sa Dios ang tanan dayag sa iyang mga mata ug nakita niya kung unsa ang ato ang kahimtang. Kining lugar nga iyang gidaganan mga igsoon anggat usa ka dako nga syudad sa Palestine. Mao ni ang lugar diin ni David, mao ni ang katong giingon ako ganihang nagpakaroon ingnon siya nga buang haron dili siya patyon aron pagpanalipod siyang kaugalingon. So, sa bersikulo 1, nagsulti ka nato si David nga mibiya siya sa gat ug miiskapo padulong sa kuweba sa Adulam aron paglikay sa kakuyaw kay dili naluwas ang iyang kinabuhi dito. So, ang dagan sa sugilanon ni David bisag asa siya, adunay naglutos, adunay nagplano nga mopatay sa iyahang kinabuhi. Sa panahon nga kita naa sa kalisod, sa panahon nga naa atas kabalaka o sa panahon nga naa atas usamang kahimtang ni David, mao na atong pagabuhaton mga igsuon nga dili gyud ta muundang pagpangalagad sa Dios. Ug anaa tanan niya ng kahimtang. So kini mga kuiba haduol kini sa uplanan sa Judea ug anaa kini taliwala sa Judea o sa Palestina. Mga 15 milyas southwest sa Bethlehem. Daghan ang mga langob nga nahimutang niining batuon nga bakilid. Ang iyang lugar mga igsuon naa ni sa bakilid, no? Pero daghan kayo ang mga langob mga nahimutang niini nga sarang kapasilungan o kataguan sa mga tao ni David ug layo sa kakuyaw. So sa atong makita mga igsuon nga si David niadto dito sa Adulam, sa langob sa Adulam, sa ato pa nahibalo na siya niini kung naa siya sa kalisod, kung anaa siya ang magukod kaniya nga gustong mo kutlo siyang kinabuhi, doon na siya lugar nga ilang kadaganan. Kay kining maong lugar mapuno usab umakigo usab sa mga tao nga kataguan. So dinhi nasayod ang iyang pamilya nga anaa siya sa maong kuweba. Miadto sila tungod kay dili naluwas usab ang ilang kinabuhi. So usa day ang katarungan nganong ang iyang mga pamilya, iyang amahan, iyang inahan, iyang mga igsuon, dili naluwas tungod kay ang kasilag o kasilag ni Saul giapil niya ang tanan banay, tanan niyang mga kaigsuon na sa mga gidikanan. Mao ning miadto dito iyang pamilya tungod kay dili naluwas ang ilang kinabuhi kang Haring Saul. So daghan usab ang nagkalain-laing tao nga miadto dito, kadaghanan nila adunay nagkalain-laing suliran sa kinabuhi. So ngano man nga makita nato dito ang nangadto na may mga problema. Sa akong tan-aw mga igsoon kini sila at mao ni ang mga tao dito nga naipit sa kinaiya ni Saul. Naapil ni sila sa kasilag ni Saul ni David. So mao ni nga nangadto sila tanan dito adunay mga suliran kay wala na sila mahay apil siguro sa gingharian o sa katawhan ni Saul.
So ang bersikulo 2 naghulagway kanila nga naa sila kasakit. Nalubong sa utang ug pagkadiskontinto. Nag-alirong kini mga tawhanan ni David ug siya gihimo nila nga leader. So sa Hebrewanon pang pinulungan siya gihimo nga tigdumala o prinsipe. Nahimo siya nga susama ni Kristo nga nagministeryo sa mga kabos o dinawdaog. So doon ay significant mga igsoon. Ang pag-adto ni mga tawhana kato doon ay mga suliran, doon ay mga problema sa kinabuhi, giministeryuhan kini ni David. So sama usab sa gibuhat ni Kristo nga nagministeryo ni adtong mga kabos o mga dinawdaog. So bisan pa naa siya sa kuweba, nagpadayon siya sa pagpangalagad pinaagi sa magministeryo sa iyang pamilya o sa mga katawhan. Sa adunay mga problema o sa mga kabos, wala kini mahimong babag kaniya mga igsoon, nagpadayon siya sa pagbuhat, pagplano, pag-alagad ug wala siya magtan-aw sa kahimtang o sa iyang kahimtang mismo sa kalisod nga iyang giatubang sa iyang nahimutangan. So wala siya muundang, wala siya nagpadayon siya sa pagpangalagad sa Dios, pinagi sa pagministeryo sa mga katauhan. Usahay kita naagi ta sa kayahay karon. Sa iyon lagi kayo ta nato pag share sa gospel, no? Apan daghan kayo tag katarungan bisan naa ta sa kahayahay karon. Dili sama ni David bisag anaa siya sa iyang kahimtang nga kalisod. Nagungaw pa ang kamatayon ng iyang kinabuhi. Pan wala siya malimot sa Dios. Nagpadayon siya sa pagpangalagad sa Dios, pinaagi sa pagsangyaw, pinaagi sa pagministeryo ni atong mga tao nga nagkinahanglan sa Dios. 1 Pedro 4:19 nag-ingon, atong basahon pagbalik. Busa sila nga naganto sumala sa pagbuhat sa Dios, kinahanglan nga magbuhat og maayo ug magtugyan sa ilang mga kalag ngadto sa usa ka magbubuhat nga kasaligan. Mao ni ato makita ni maong bersikulo ang usa ka ehemplo, mao si David. Siya wala madlok mamatay apan naglikay siya sa kamatayon tungod kay ang Dios adunay pikatuyuan niya nga siya makaministeryo pa. Labaw na gyud siyang pamilya nga wala maayo ang relasyon apan pinaagi sa grasya sa Dios. Nagkahiuli sila ug iya kining gipadayon pagministeryo uban. Excuse me. Uban ang mga katawhan nga adunay mga suliran. Kung importanteng butang atong makita dinhi. Unsaon nato paghimo ni sama sa gihimo ni David ato itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Itugyan ang imong kaugalingon sa Dios. Isurrender ang imong kaugalingon sa Dios. Ang 1 Pedro nagsulti nga itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Numdumi mga igsoon, dili kita angay mabalaka tungod kay siya matinud-anon nga magbubuhat. Siya ang nagmugna kanato og sa tanang butang ug dili kaniya pasagdan ug dili kaniya pakyason. Samot na nga dili dagyog kita dili kamo niya pagabayaan. Nasayod siya kun asa ka ug kun unsa ang imong kahimtang. Anaa siya ay maayong plano sa imong kinabuhi. Busa itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios. Ang giingon din ni mga igsoon ipasabot nga bisan asa ka ayaw kabalaka tungod kay ang Dios magauban kanimo. Bisag unsa imong kahimtang nakakita ang Dios ni ana. Kun unsa imong panginahanglan iya ka nang ihatag kanimo mga igsoon kung ikaw magapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Busa itugyan ang imong kaugalingon sa Dios. Ikaduha, padayon pagbuhat ug maayo. Pagpadayon og pagbuhat ug maayo. Kining maayo din ni mga igsoon nga atong gibuhat mao ni ang pagsanong nato kung unsa man ang pagtawag sa Dios kanato. Dili ni maayong buhat atong giingon dinhi. Ang mga ayong buhat, kini mga buhat nga maayo nga gikan sa Dios. Tungod kay ikaw luwas na. Unsa may gingon sa Episo 2:10, ikaw gimugna sa Dios alang sa paghimo sa mga mayong buhat, kaya nang giandam daan. Ang mga mayong buhat, mga igsoon ang gihimo sa mga Kristiyanon, nahimo na nila tungod kay kamo luwas na. Dili na tungod sa imuhang kabubuton, dili na tungod kay ikaw maayo, makapanghambog ka lang ni ana. Kana gihimo og gihatag sa Dios, giandam na kanato atong pagbuhat niini. So mao na padayon pagbuhat og maayo. So aduna higayon nga usay mo atras ta o kita mahimong passive kanang wala na taghimo no sa panahon sa pagsuway. So importante gyud ang magpadayon kita sa pagsanong pag-alagad o pagbuhat og maayo. Mao na atong makita nga ehemplo diha ni David. Luyo sa kalisod, sa kasakit nga iyang giatubang, wa gyud siya muundang mga igsoon. Gapadayon siya kun unsay maayo nga buhaton pagpangalagad sa katawhan sa Dios. So pagkutana unsaon man imong pagatubang kung moabot ni higayon nga ang kalangay o ang paglangay sa Dios moabot sa imong kinabuhi.
Mao na una sa tanan atong buhaton magpadayon kita. Bahala na unsay mahitabo, unsa nay ato ang babag, unsay mga nakita nato nga kalisod, hinumdumi nga nakita na sa Dios, padayon og pagpangalagad sa Dios bisan asa ka. Ayaw tan-awa ang imuhang kahimtang, no? So ang ikaduha ni nga punto nga atong makita usab, siya nagpadayon pagpangita sa kabubuton sa Dios. Mao ni importante gyud mga igsoon. Kinahanglan mangita kita sa kabubuton sa Dios. Unsa may yang gibuhat, siya misandig. Gihimo niya nga refuge ang Ginoo. Wa siya laing kasaligan kundi ang iyang gisandigan mao gayud ang Dios. Nisangpit siya sa Dios pinaagi sa Salmo 57. Nag-ingon din ni Salmo 57 1 ug 7 ningon siya. Kaluy ako o Dios, kaluy ako kaya ang akong kalag midangop diha kanimo. Diha sa landong sa imong mga pako modangop ako. Hangton nga ang mga katalagman mulabay na. Ang city nag-ingon, lig-on ang akong kasing-kasing o Dios, lig-on ang akong kasing-kasing, mag-awit ako ug magdaig. So importante kaayo mga igsoon. Kining atong pagsimba di ba ang una gyud natong gihimo mao man ang magdaig ta, mag-awit, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios nga kita buhi pa nga niya ta dinhi gitagaan ta kay gayunan. Busa importante kayo mga igsoon ang atong pagsimba nga una gayud nga magdaig ug atong simbahon ang Dios pinaagi sa mga alawiton. Dili na to i-consider ang praise and worship nga intro ordinaryo lang na siya. Mao na nag-andam sa tagsa-tagsa nato ka kasing-kasing aron sa pagpamati unya nato sa pulong adunay ipadangat ang Dios nga mensahe sa matag usa ug ato gyud nga masabtan pinaagi tong kay ato nang giandam ang atong kasing-kasing pinaagi sa pagdayeg ug pagsimba sa Dios. So ato yung makita dinhi nga nagpadayon siya sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. Yung sa man niya pagpangita ni David ang kabubuton sa Dios. Una, iyang hinumduman kung unsa ang gibuhat sa Dios sa miagi. Dili na to kalimtan mga igsuon kung unsa kamaayo ang Dios sa miagi. Wala gayod ug dili gayod mausab ang Dios kay magpabili na siyang matinud-anon gikan pa kaniadto hantod karon. Hinumdumi kung unsa ang gibuhat sa Dios. So unsa man yung pag-ila sa kabubuton sa Dios karon? Ang pag-ila nimo sa kabubuton sa Dios pinaagi sa paghinumdum kung unsa siya kamaayo sa miagi sa imong kinabuhi. Daghan kita kayo mga igsoon nga makuyawan na sa ato ang mga suliran ug moabot na. Labi na gyud na si Jonah ug si Judith, no? Magsige na siya sunod-sunod. Nya matag higayon mo abot na antak na o kanang higayon nga moabot na kanang duha. Mabalaka na ta, maguol na ta kun unsay atong buhaton. Upan ang akong pangutana, kapila naman na moabot sa atong kinabuhi. Nya hantod karon naa pala kita. Wa pala kita longguis liog nato ni Jonah ug ni Judith, no? Imo makita may igsoon atong tan-aon kun unsay gihimo sa Dios nga niagi ngano nakalahutay ta ngano nakalusot ta sama sa gihapon ang Ginoo maghimo siya sa iyang buhat alang kanato makalingkawas gihapon ta ana bisan pa sa umaabot busa atong hinumduman kun unsa ang gibuhat sa Dios pinagi sa paghandom o pangita sa iyang kabubuton sa miagi sa atong kinabuhi tungod kay ang Dios soberano og ang Dios labaw sa atong kinabuhi o kini nagpasabot nga ang tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi aduna gayud siya'y rason. Dili mahitabo kung walay rason mga igsoon. Dili mahihap ang mga tawo nga motestigo kung giunsa sa Dios bisan pa ang mga bati nga butang nga nangagi sa ilang kinabuhi iya kini gamiton alang sa kayuhan sa atong kinabuhi ugma damlag. So daghan ta mga kaigsuonan mga igsuon nga ato nakita nga makaingon ta nga grabe na kayo og salaod nga nahimo. Grabe na kayo kadautan, grabe na kayo ang kinabuhi. Apan nasayod pa ka mga igsuon nga ang unsa kabati nato, unsa kadili maayo ang nasa atong kasing-kasing kuhaon kana sa Dios ug gamiton kana niya alang sa kayuhan nato aron siya madayeg, masimba ug mahimaya pinaagi niya ng atong mga sipyat, atong mga kasalanan. Adunay katuyuan ang Dios bisan pa sa ato ang mga sipyat mga igsuon. Gipasabot ni David kanato ang gibuhat niya sa iyang ginikanan. Nakahinumdum siya nga unsay gihimo sa iyang mama ngadto niya. Nya karon Mother's Day ra ba gyud no? Na timing lang yun ni. Nakahinumdum si David nga na day siya mama, no? Iyang nakita ug iyang gitan-aw kung unsa ang gihimo sa iyang ginikanan. Ug dili gusto si David nga magpuyo ang iyang ginikanan ngadto sa kuiba o magtago-tago uban niya. So iyang gitan-aw ang miagi nga giunsa siya pag-amuma sa iyang inahan o sa iyang amahan ug dili siya gusto nga ang iyang ginikanan
Pagpuyo uban niya ngadto sa kuweba. Kay kuyaw kayo puy anang kuweba tungod kay siya gigukod ni Saul ug dili siya motugot nga mahiagom ang iyang mga ginikanan unya sa kamatayon ug dili usab siya motugot nga ang iyang ginikanan maguban kaniya sa kalisod nga iyang sagubangon. So mao ni ang gipasabot ni David nga dili siya gusto nga kapil ang iyang ginikanan magtago-tago ngadto sa maong langob. Busa iyang gidala ang iyang ginikanan kang haring Moab aron maprotektahan. So gidala na usab niya ngadto sa ni haring Moab, no? Sa Moab aron maprotektahan iyang ginikanan. Ang Moab usa ka langyaw nga lugar ug layo ang biyahe niini padulong sa sidakan, agi sa pikas bahin sa patag sa dagat. Ug sa kadaghan sa lugar nganong sa Moab man dadon ni David ang iyang ginikanan. Nahinumdum mo aning Moab kabahin is kinabuhi ni David pinaagi ni Ruth. Tungod kay si Ruth taga Moaban, mao man ang iyang grand parents, no? Iyang apuhan. No, iyan ning apuhan si Ruth, mao ni nga nasayod gayud si David nga iyang dadon ang iyang ginikanan ngadto tungod kay siya aduna may kadugo o kaliwat dito sa nahinumdum siya sa sugilanon sa Biblia may tungod ni Ruth. Nahinumdum siya kun giunsa pagdala sa Dios ang iyang great grandmother nga si Ruth pagpagawas sa yuta sa Moab ug gidala siya ngadto sa komunidad sa pagtuo ngadto sa Israel. So iyang gitan-aw ni agi mga igsuon nga si nakita gini nga kadugo niya ang mga Moabites. Kabahin kini siyang sugilanon. Nahibaw-an mahitungod nini si David usa ka bantugan nga manggugubat nakaila ang taga Moab nini nga mao ni si David usa ka bantugan nga manggugubat ug ang kaliwatan sa unang panahon mga igsoon importante gyud kaayo aron pag-ila sa usa ka tawo. Dili sa atong panahon karon dili na ganita kasubay sa atong mga kaliwatan. Apan sa unang panahon importante jud kayo kay imong gigikanan mao nay ilagay yung basihan kung ikaw tinud-anay ba gayud nga ang imong katuyuan sa usa ka lugar. So si David nahinumdum siya gigikanan, mitan-aw siya si miagi ug siya nagtuo nga kini kabahin gayud sa plano sa Dios. Wala niya tan-awa mga igsuon nga iya kini kabubuton nga iyang gidala ngadto. Iyang gitan-aw nga kini kabahin sa plano sa Dios nga iyang gidala ang gidikanan sa Moab para malayo gayud sa peligro. So kita sa ato ang kahimtang karon adunay bahin sa imong kinabuhi ang magpabilin nga misteryo alang kanimo. Dili nimo masabtan. Kaingo ka ngano man nahitabo ni sa akong kinabuhi. Wala ka ba masayod nga gitugod sa Dios ang mga butang nga mahitabo? Ang Dios nagsulat sa sugilanon sa atong kinabuhi tagsa-tagsa. Ug bisan wala ka masayod o wala kita masayod sa detalye niini, masayod ra kita sa unahan o sa umaabot. Ang Dios maggakuha bisan sa daotang butang nga atong gihimo batok sa uban ug labaw sa tanan ng atong mga kasaypanan nga atong nahimo. Iya kining kuhaon ug himuon niya nga maayo alang kanato. So ingon ni ana ang Dios nga atong gialagaran mga igsuon. Hinumdumi ang gibuhat sa Dios sa miagi kay kabahin kini sa pagpangita sa iyang kabubuton ug anha kadiha magsugod. Kung imong hinumduman nimo ang miagi nimo kung sa kamaayo ang Dios kinabuhi, diha ka nagsugod og pagpangita sa iyang kabubuton ug anha kadiha magsugod pagpangita sa kabubuton sa Dios. Sumao na pangita ang kabubuton sa Dios sa umaabot. Kung atong tan-awon, nagtan-aw ta sa umaabot sa pagpangita sa ato ang sa kabubuton sa Dios. Nahinumdum si David sa gibuhat sa Dios sa miagi unya nagpadayon siya pagpangita sa kabubuton sa Dios para sa umaabot. So iyang gipangita ang kabubuton sa Dios pinaagi sa pagtan-aw niya sa iyahang makasinatian diin nga nakita niya nga bisan pa luyo sa kalisod wala gyud siya pasagdi sa Dios. So giunsa pagsulti sa hari sa Moab? Niingon siya nga itugot nga ang akong amahan ug ang akong inahan magpabilin uban kanimo o kanimo. Hangtod nga mahibalo ako sa buhaton sa Dios kanako. Mao na importante nga linya mga Ningon si David, ginan niyang hari, ibilin niya ang ginikanan hangtod nga mahibalo siya kung unsay buhaton sa Dios sa iyang kinabuhi. So ato makita dinhi nga gusto si David nga masayod sa buhaton sa Dios kaniya. Wala siya mangita sa iyang kaugalingon nga kabubuton. Apan ang kabubuton sa Dios may iyang gipangita.
Wala siya mamugo sa iyang gusto nga mahitabo kun unsa o kanusa pan gusto siya masayod kun unsay buhaton sa Dios kaniya. Usahay kita mga igsoon, gusto kitang mutuman sa ato ang gusto. Paninumdumi nga dunay permissive will ang atong Dios. Kanang permissive will sa Ginoo mo na paghatag niya sa atong gipangayo nga dili unta angay nato. Mao na ang linugdangan magbasol na hinuunta dili na maayo ang atong kinabuhi. Nagtuo ta nga misanong ang Dios apan misanong ang Dios tungod sa kagahi sa ato ang kasing-kasing sa kanunay natong pagpangayo sa butang nga dili pa unta angay gayud nga ihatag sa Dios kanato. So siya mosanong dayon sa pulong sa Dios. Mao ni gihimo usab ni David, no? Ang importante katulong nga punto. Siya mosanong dayon sa pulong sa Dios. Atong basahon pagbalik ang Salmo 57 o basahon nato ang Salmo 57:8 ngadto sa 11 nag-ingon dinhi. Pagmata akong kalag, pagmata o alpa o lira, akong pukawon ang kabuntagon, magpasalamat ako kanimo o Ginoo, taliwala sa mga katawhan. Mag-awit ako o magdaig kanimo taliwala sa mga nasod. Kaya ang imong gugma walay paglubad, habog hangtod sa kalangitan. Ang imong kamatuoran hangtod sa kapanganuran. Ug halangdon ikaw o Dios ibabaw sa kalangitan. Patigbabaw ang imong himaya sa tibuok nga yuta. Kining Salmo 57 mga igsuon, mao ni salmo nga awit og pagampo nga gisulat ni David didto samtang siya dito sa langob. Ug imong makita mga igsuon ang pinakanindot nga pagampo nakadungog ang langob. Mao ni ang pagampo ni David nga iyang gisulat gibutan niya sa salmo nga diin iyang gipahinumduman ang iyang kalag nga pagmata ayaw pagpabaya, no? Ningo siya alpa og lira gamito niya ang mga instrumento at akong pukawon ang kabuntagon pinagis pagdaig sa Dios. Magpasalamat siya sa Dios sa gibuhat sa Ginoo taliwala sa katawhan. Ug iyang awitan, magdaig siya. Bisan pa man nga iyang nakita nung ang iyang kalisod, naagid sa iyang atubangan apan ang iyang gihimo. Nagpasalamat siya sa Dios, pinaagi sa alpa ug sa lira. So kining alpa ug lira, mao ni ang instrumento nga kasagaran gigamit sa unang panahon. Ug kaning mga instrumento dili na ni nato makita karon mga igsuon. Usa na lang ang instrumento nga atong makita nga gibilin sa Dios alang sa pagdaig og pagsimba sa atong buhi nga Dios. Nahibalo mo unsa na? Ang atong tingog. Ayaw ka balaka bisag pagaw, wali diha. Ayaw ka balaka kay bisag unsa pa ang imong kahimtang. Gibilin sa Dios ang imong tingog tungod kay importante sa Dios ang pagdaig og pagsimba kaniya. Gikan sa imuhang kasing-kasing, pinaagi sa imong tingog sa kinasing-kasing nga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Wala na laing instrumento nga nabilin karon ang panahon sa unang panahon gigamit kundi ang imong tingog. Mao magamit nimo pagdaig bisag walay duyog. Awit sa Dios, no? So atong pangutana pag-usab unsaon man nato pagatubang ang paglangay sa Dios. Mao kato atong gitun-an mga igsuon nga siya nga kita magapadayon sa pagpanglagad sa Dios bisan asa ta. Nya dili gayud kita muundang og dili kita mobiya sa Dios. O kita magapadayon gayud sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. Ug magpadayon kita sa pagsandig sa Dios, dili kita mosandig sa atong mga bahandi unsay atong kamaon, unsay atong titulo, dili na nato kasandigan. Dili na siya usa ka paril nga lig-on nga sama sa Dios mga igsuon nga igsandig nato di mabungkag. Kanang tanan mahanaw lamang. Ug kita mosanong dayon sa pulong sa Dios. Ug atong ituboy ang Dios sa kitasan. Unsa gingon sa Samuel 22:5, nagingon dinhi. Unya ang propeta nga si Gad mingon ka David, ayaw pagpabilin sa kuta, pahawa og lakaw ngadto sa yuta sa Huda. Busa si David mipahawa og miadto sa kalasangan sa hirit. So una nato makita dinhi ang pulong nga Gad, ngalan ni Gad, no? Igayon makita ang pangalan sa propeta nga Gad. Dili kayo siya hidunggan nga ang mga propeta. Mao naginganlan siya nga si Gad ang propeta nga manalagna ni David. Pero mga igsoon kana si David aduna na siya tulo ka propeta nga naggiya nagtudlo kaniya sa iyang kinabuhi. Nasayod kamo ni ana kana si Samuel. Una mao ginay nagdala niya, nagtudlo niya, nagdiog niya. Sunod si Nathan, mao ni nagbadlong niya sa panahon nga iyang gikuha si Bathsheba ug nakasala siya ngadto ni Uriah. Ug kani si Gad
Mao na ni ang nag-uban usab kaniya sa ulahing mga adlaw niya nga diin siya nagtago-tago sa kadlok ni Saul. So mao ni dunay tulo ka propeta nagiya kaniya mga igsoon. Ug ang matag tawag kun ang Dios magtawag ni David si David dali kayo nga mosanong sa pulong sa Dios pinaagi sa mga propeta. Ang mga propeta ang magsulti. Mao nga kini ang rason nga gitawag siya a man after God's own heart. Kay dali kay siya mosanong ug unsa gisulti sa Dios. Sa atong nakita dinhi ningon ang propeta God, ayaw pagpabilin sa kuta, pahawa og lakaw ngadto sa yuta sa Huda. Busa si David wala gayoy duha-duha. Si David ni pahawa og miadto sa kalasangan sa hirit. Wala siya magdugay-dugay. Tungod kay ang pulong sa propeta mao ang pulong sa Dios. Sa Samuel 1 Samuel 13 o 14 atong makita kung unsa ang gibuhat sa Dios. Ningon dinhi ang pulong sa Dios, apan karon ang imong gingharian dili magpadayon. Ang Ginoo nangita alang kaniya og usa ka tawo nga uyon sa iyahang kaugalingong kasing-kasing. Mao kini si David. Ug ang Ginoo nagpili kaniya aron mahimong pangulo ibabaw sa iyang katawhan tungod kay ikaw wala magtuman sumala sa gisugo sa Ginoo kanimo. Mao ni giingon ni propeta Samuel ngadto ni Haring Saul. Tungod kay wala niya ayuha pagdala ang iyang gingharian ug misupak siya sa Dios. Mao na nga nangita ang Dios og usa ka tawo nga uyon sa iyang kaugalingong kasing-kasing nga mao si David. Sa buhat 13:22 atong basahon og sa gipapahawa na siya sa Dios, gituboy niya si David aron mahimo nilang hari nga gipamatud-an niya nga nag-ingon, diha kang David nga anak ni Jesse, nakakita ako og tawo nga nahiuyon sa akong kasing-kasing. Siya magbuhat sa tanan nakong mga pagbuot. Mao ni ang pulong sa Dios mga igsoon nga siya nakakita na sa tawo nga iyahang pagadihugan nga mahimo nga sunod nga hari sa Israel nga mao si David. Kung moabot ang panahon sa Dios para ni David nga mubiya sa kuta o depensa, patuon siya sa Huda, mubiya dayon siya og moadto sa Huda. Mao kini ang katapusan kining Huda, maisumaw ni katapusang lugar nga gusto usab nga maadtuan ni higayuna ni David. Sa miagi gikan ni siya sa Huda ug nagdagandagan ni siya nagtago-tago naabot dito sa langob ug kini gipabalik na usab siya ngadto sa Huda ug mao ni ang gustong lugar nga iyang adtuon. Apan nining panahon nagipangita siya ni Haring Saul. Apan si David dali kaayo nga mosanong sa pulong sa Dios. Ug imong makita ug mahibaw-an nimo mga igsoon bisan pa sa atong panahon, makita nimo ug mahibaw-an nimo ang kasing-kasing sa tao pinaagi sa pagsanong sa pulong sa Dios. Sama usab kanato ang matag usa kanato individual mao ni atong buhaton nga kun dunay isulti ang Dios kanato pinaagi siyang pulong, kinahanglan kita nga mosanong tungod kay mo reflect na sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Makita na sa imong mga kaigsuonan ang pulong sa Dios magpadayag sa kasing-kasing sa tao. Unsa may giingon sa Hebrewanon 4:12 nag-ingon dinhi, kay ang pulong sa Dios buhi ug naglihok, hait pa kay sa espada nga duhay sulab, mudulot lahos ngadto sa nagulang sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ingon nini kahait ang pulong sa Dios. Ingon nini kagamhanan ang pulong sa Dios. Ang imong pagsanong dayon sa pulong sa Dios, mao nay makita sa katawhan nga ikaw ana ay Dios sa imong kinabuhi. Mao na importante kay mga igsoon nga dili nato ibaliwala ang pagtuon sa pulong sa Dios. Mutana, dali ka ba nga mosanong sa pulong sa Dios? Mao nay pangutana. Unsa may imong tubag sa pulong sa Dios mahitungod sa imong kasing-kasing. Kung nagsukna kanimo ang pulong sa Dios kung unsay naa sa imong kasing-kasing, unsa may imong ikasulti. So una atong buhaton mga igsoon kinahanglan abli kanunay kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Dili ta magpabungol-bungol. Kinahanglan abli ta kanunay sa pagpamati sa pulong sa unsa may gipasabot niini. Una sa tanan, andam ka pagpamati sa pulong sa Dios. Ang pagpahilayo nimo sa Dios magpahilayo usab nimo sa iyang pulong. Daghan ang mga tao, mga igsoon, labi na karong panahon nga tuyoon gyud nila nga ibaliwala nila ang pulong sa Dios. Tungod kay dili sila ganahan maminaw ug kun unsay gisulti sa Dios. Tingali nasayod sila nga sila sayop.
Mahibalo magyud ta nga sayop ta. Ug dili sila gusto nga kumprontahon sa pulong sa Dios. Ingon usab kita ni ana. Labi na gyud kun ana ta sa sala, maglikay ta. Labi na gyud di na ta mo tambong Bible study, kay guilty ta. Ayaw mo ka guilty mga igsuon, kay sa ato nang ginaingon, sa ato nang gibasa sa unahan, nga ang kanang mga sayop nimo, ang mga dautan nga imong nahimo, imong mga sala, kuhaon kana sa Dios ug himuon kana niyang maayo. Aron ikaw magpadayon sa pagdayeg, pagsimba ug pahimaya sa atong buhi nga Dios. Unsaon nga ikaw abli sa pagpamati sa pulong sa Dios? Sama ni David mga igsoon, nakadawat siya sa pulong sa Dios pinaagi sa mga propeta. Kita karon makadawat usab sa pulong sa Dios pinaagi sa Biblia. Busa kung ikaw abli sa pagpamati sa pulong sa Dios, basaha ang imong Biblia. Paminaw sa mga nagsangyaw sa ebanghelyo, pagtuon sa pulong sa Dios uban sa imong kaigsuonan, pag-memorize sa mga bersikulo, basa sa mga Kristohanon nga mga libro aron ka makakat-on kung unsa gyud ang pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Ang unang alakang mao nga ikaw dali gayud nga mosanong sa pulong sa Dios. Abliha ang imong pandungog sa pulong. Paminaw o pamati sa pulong sa Dios. Nahibalo ba mga igsoon ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mao na nakabaton kita og pagtuo tungod kay nakabati kita sa pulong sa Dios. So lain nga mahinungdanon nga buhaton mo ison kinahanglan abti ka sa pagtuman sa pulong sa Dios. Kung ikaw kanunay nga abli sa pagpamati sa pulong sa Dios, kinahanglan usab nga dili nimo ibaliwala. Kinahanglan abti ka, tumanon nimo. Dili lamang sa pagpamati kundi tumanon ug unsa ang imong nabatian nga pulong sa Dios. Mao kini ikaduha, abti ka motuman sa sugo sa Dios. Ug dili lamang ang pagbasa, pamati apan kinahanglan imong buhaton kung unsa ang gisulti sa pulong sa Dios. Imong buhaton kung unsa gisulti sa pulong sa Dios, dili lamang ang pagsimba o pagpamati sa pulong sa Dios kini mga igsoon atong buhaton. Dili maayo ni ang ato ang pagsimba apan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios dili lamang sa atong pagpaminaw, dili lamang kay atong nasabtan kundi ato gayong i-apply sa atong kinabuhi pinaagi sa pagbuhat niini. So unsaon nato pagatubang sa paglangan sa Dios sa atong kinabuhi? Buhata ang giingon ni David. Padayon sa pagpangalagad sa Dios bisan asa ka. So ayaw gayud pagundang ug pagbiya sa Dios. Padayon pagpangita sa kabubuton sa Dios ug kita gayud magpadayon sa pagsandig kaniya. Dili kita magsalig sa ato ang unsa may ato ang mga bahandi o atong kalampusan apan kinahanglan mosandig kita sa Dios. Usama usab sa giingon ni David, kinahanglan mosanong dayon kita sa pulong sa Dios. Ug atong ituboy, ug atong ibayaw ang atong buhi nga Dios ug ato siyang daygon ug himayaon. So unsa may tabo nini mga igsoon agi og konklusyon mga igsoon. Ang talan-awon sa kuweba atong makita imagine nato, ang talan-awon sa kuweba mahimong mangitngit o mamingaw nga lugar. Ang iyang mga bato bungbong makababa gayud sa imong pananaw naa makasilawom sa kuweba wa man kay makita. So ang talan-awon sa kuweba, kung ikaw mahimo usay madesperado ka, apan dili sa ingon nga ang Dios humana nimo. Wala pang mahuman ang Dios kanimo og dili gayud siya malimot sa pagtuman sa iyang saad. Tungod kay ang paglangan sa Dios dili kinahanglan pagsabot nga paglimod sa Dios. Aong balikon. Ang paglangan sa Dios dili kinahanglan pagsabot nga paglimod sa Dios. Ug sa English pa, God's delay are not necessarily God's denial. So ang kalangay dili ni pasabot nga nakalimot na ang Dios nato mga igsoon. Uno naa si Jesus sa makadiyot. Si Jesus miadto usab sa langob. Dito sa usa ka langob, diin gikan sa gilansang sa krus, namatay o gilubong dito sa langob. Usa ka mangit-ngit nga adlaw alang sa mga disipulo. Tungod kay ang tanan nila nga damgo paglaom nagunob tungod sa paglansang ug kamatayon ni Kristo. Ang tanan nilang kaugmaon ug plano na lubong didto sa langob. Uban ni Kristo. Ngiob kayo ang talan-awon dito sa langob niadtong higayon na. Apan sa tulo ka adlaw milabay nabanhaw si Kristo, nabanhaw sa ilang paglaom.
Nagmadaogon siya gikan sa kamatayon o gitugyan o gituman niya ang plano sa Dios sa tanang mga katawhan. Iyang gituman ang plano sa mga katuigan o sa tibuok katawhan. Kung ang imong dalan wala na masubay sa sakto, kung ang imong damgo o plano guba na, inumdumi, mao gini ato ibutang sa atong unahuna. Ang paglangan sa Dios dili kinahanglan pasabot nga kini paglimod sa Dios. Ang Dios nagpabilin nga Dios. Dili gayud siya mausab mga igsoon. Aduna siya mas labaw pa nga maayo nga plano sa atong kinabuhi. Kung ikaw nagtan-aw sa imong miagi nga plano ug damgo sa kinabuhi nga nabungkag, hinumdumi nga ang Dios nakakita niya na ug aduna pa siya mas labaw pa nga maanindot nga plano sa tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi. Ang talan-awon sa langob dili kana ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Bisan pa anaa ka sa langob tungod sa imong sala o sa sayop nga nahimo, bisan asa ka pa unsa ka kadautan, ang grasya sa Dios mupatigbabaw sa atong sala. If sin abounds, grace abounds the more. Ang grasya sa Dios mga igsuon mupatigbabaw kini labaw sa ato ang mga sala. Mas dako pa ang Dios kaysa atong kasaypanan nga atong nahimo. Hinumdumi, tumano niya iyang saad kung musalig ug musunod kaniya. Mao na ang pangutana, unsay buhaton nimo kung ikaw anaa sa langob? Kung ikaw anaa sa kahimtang ni David? Hinumdumi mga igsoon ang tulo nato kapag tulon-an nga atong gitun-an. Padayon pagpangalagad sa Dios ug alagari ang iyang katauhan. Ikaduha, ayaw paghunong ug ayaw pagbiya sa Dios. Don't give up on God. Kay dili gyud siya mo give up nimo. Padayon ug padayon pagsandig sa Dios. Pinaagi sa iyahang pulong. Pagpangita kaniya. Pangitaa siya bisan asa ka. Ug ibayaw ang Dios ug dayga siya hangtod sa kahangturan. Makita nato ang sugilanon ni David nga sama kaniya sa kahiyahay o kalisod, bisan unsa ang iyang kahimtang, bisan asa ang iyang nahimutangan, siya nagpadayon pagampo, pagsangpit, pagsimba o pagdaig sa Dios. Tungod kay ang Dios alang kaniya, ang Dios lang ang makahatag sa tanan ug siya ang atong tigpanalipod, siya ang tanan alang kanato. Atong tanawon ang kinabuhi ni David mga igsoon atong panaminan nga luyo sa kalisod, luyo sa kasakit, luyo sa kakuyaw, bisan pang iyang kinabuhi nagungaw sa kamatayon, apan nagpadayon siya sa pagpangalagad sa Dios, nagpadayon siya sa pagsalig sa Dios, nagpadayon siya pagsanungdayon sa pulong sa Dios. Akong pagampo ngay naot unta nga mausab kana ang naa sa ato ang kasing-kasing nga dili kita maglangay-langay sa mga pulong nga budangat sa atong kinabuhi nga atong mabatian, ug dili lamang nato mabatian o masabtan atong buhaton tungod kay ang Dios alang kanato, siya ang tanan.